Usa ka makakilig nga eksena ang nasaksihan sa mga nangaon sa usa ka barbecue restaurant sa Davao City. Human dunay lalaki nga nagpropose og kasal sa iyang girlfriend. Dungan ta nga kiligon sa ilang istorya sa report ni Jess Tony Humamil. Wa dama sa mga nangaon nining barbecue restaurant sa Davao City nga makasaksi sila og makakilig nga eksena diyang mihanyag ang 28 anyos nga si Ryan Albino og kasal sa iyang girlfriend nga si Jenny Mediano. Gikontsaba pa ni Ryan ang mga trabahante sa mong barbecuehan aron mahimo ang iyang plano. Nagtuo si Jenny nga picture-picture lang daw kini apan taod-taod. Actually, wala ko idea kay kigutom raman mi ato. Kigutom raman mi. So, nangita mi ka ng makanan. And then, wala ko nag-expect paano man siya good ka ng murag. Wala din siya hint. Yeah, dala-dala naman ako ang sing-sing nga akong ikon saya. Yeah, na-excite po ko. Dito na ako gigutom. Matod ni Ryan, dili ko na importante ang ingranding wedding proposal basta kay tinud-anay o ginasing-kasing lang yun kini. Nagsugod ang relasyon sa duha pinaagi sa simpleng text-text lang hangtod nga gipangultawhan ni Ryan si Jenny. Usa ka tuig kapin nga mag-uyab ang duha apan LDR o long distance relationship. Nagtrabaho si Jenny isip waitress o sa kabarko samtang si Ryan usasab kasiman. Aminado sila nga dili kuno lalim ang setup sa ilang relasyon. LDR is very, crucial good siya. But then, pag storyahan na lang ninyong tarong, kung saan problem and then cause kung sa ikuan. So, I said, na pag natin problem, mag-open up. Yun lang, open lang, may open mi sa isa't isa. Wala may trust sa isa't isa. Murag, dagan kag mauna-unaon, kung sabay ang ginakuan-kuan niya ng buhat. So kung naka-trust niya, so imong trust pod kinang kuan gyud kinang buo ba kapan. Gipamatudan sa duha nga posible ang long distance relationship ug importante nga adunay pagsalig sa usag-usa. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.